Hello mga people, mga human being tips and tricks sa karon! Kaniyang buhok, daghan kayo og highlights niya. Karon paniming Andres si ma'am nako, di na ko ni siya regular customer niya. Ang color niya sa ilalom wala day butang niya og highlights, ang ibabaw ra daghan-daghan na pagibutang. Na klaro kaayo no nga ang mga color niya, unsa may yung tanawan nga color. Okay ra ba? Para nako murag okay ra pod, murag og dili. Nya ako ni siya koloran yung pagkahuman atong ribanon. Sundi ko ninyo kay ato siyang pagwapahan. So, colored kay buhok ni ma'am, pero gikuluran paghihapon kay pwede na kuluran bisan pag kuluran ang daghan kaayo, walay problema kay kinahanglan gyud yung buhok ato silang utrohon kay buhok ni ma'am ang nagkulor ani wala gi-even, ang ilalom ani wala intawon butang i-color, ibabaw ra ug giunsa ni paggama ni buhok ka. Ya, di lang nato na siya kung anong kay ang highlights gusto niya ingana ra gihapon yung buhok, pero ato lang kuluran ang ilalom. Muni ang buhok nga akong gikuluran, atong gamiton ani nga ribbon kay katong straight therapy, muna siya nga ang buhok gi-blower daan, gipauga, nya makita nato no nga ang color na utro na. Pero lagi hapon ang mga highlights sa babaw, pero gwapa na tanawon og sugod iyang buhok. Akong gigamit nga rebanding ang ato ang straight therapy si milk rebanding. Wala man ko'y number 1, akong gimix ning 0 ug ang 2 kay aron mahimo siyang number 1. 1:1 automatic na siya number 1. Gaspray ko og porosity balancer o protection balancer sa ato ang rebanding nga straight therapy. Ya ingani siya gariban o kutini siyang trabaho kay ang labi na ang buhok ni ma'am kaning dapitan na mga white color ang babaw ra. Ya kaning diri nga dapit ni mugbo ra kay hintubo diri ang kanira pupunuan ako ang gibutangan diri og ribbon kay pilion naman ni natok asa tong mga murag virgin nga buhok may atong butangan ni usa pa nang naay color ang number na pud ang ibutang kay namin siya number 2 nga rebanding na isa nga atong ibutang dai is ang number 2 nga straight therapy kay kinahanglan jud kag kabalo mo trabaho ani kay medyo puti ni buhok nga labi nagdaghan kaing color dili pasagad og butang og medisina. Muni iyang buhok nga atong gibutangan og straight therapy nga rebanding nga katong mga highlights wa siya maunsa na brittle pero wala siya na brittle wala na ini plansa reaction sa atong medisina nga straight therapy nga rebanding. Kay og dili ko mag-milk ani niya na chance ni iyong nga buhok nga brittle ni mga highlights as ang daghan na kay highlights god. Grabe kay nakabutag highlights ni gagamaan ni. Dili gud din ta nga nakadaghan kay okay ra pud tag daghan na nalukop wala pa jud gilukop ibabaw ra. Nga ni siya magplansa. Nga kani si ma'am first timer ni niya nag-uulin taon ni kay og magwapa pag iyang buhok. Aw magwapa gyud. Video ra gud ni na amaze si ma'am. Ma-amaze sa gyud sa personal. Uni siya straight therapy neutralizing milk. Kinahanglan gyud natong butangan og neutralizer ang mag-ribbon og straight therapy kay para magwapa jud ang buhok. Ga-apply na po tani og neutralizing milk sa iyang buhok kay para gyud mo straight na gyud ni ang atong buhok nga butangan og neutralizer. Gwapa na gyud kaayo ni pagkahuman dili gyud magmahay ni si ma'am kay ngani man gyud mga customer. Primero pa lang anhi dili kay sila ma-amaze pero kadugay na nila ma-amaze na sila kay tungod sa ato ang trabaho ug sa ato ang medisina nga gipanggamit. Repair rescue nga Bonacure inya kani si ma'am kay pa man nakasuway aning ato Bonacure ini kahuman ani niya mabatian na gyud niya nga ingani dinhi si Bonacure nga naay gahom kaay sa buhok kay ang kaning Bonacure sa wa pa nakasuway wa di gyud kakasuway ug dili gyud kamo ani sa Amis Green Salon kay si Ami ra may naay Bonacure. Nya humok man kay ning resulta ani una nga kuan ka makasuway ka ma-amaze jud ka sa ako ang Bonacure treatment. Sold out na ko pagkamapay karon kay kini si ma'am wa di kay kasuway Bonacure wa pa siya kasuway sa atong steamer nga ipa-steam na to rong magwapa ang buhok. Muna ni resulta sa ako ang giriban o straight therapy gwapa na kay buhok ni ma'am o kaganiha di ba patsin-patsin tong mga color niya nya kaniyang highlights murag di na jud mariban bitab sa pa kamo adto wa gyud mo riban pero sa mag-source ko product ta gwapa jud kaayo na atong buhok dili gid siya maunsa nya humok kay sa nga tanan o super ka humok Ya, first timer man ni ma'am, so na-amaze sa iyahang buhok. Gwapa na jud kaayo.
Thank you for watching and bye-bye!